Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsuon sa pagtuo ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nga tumbuhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Biyernes pitsa 15 niining bulan sa Abril. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado, o kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa DYAG Haperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo. Madung ako kadalas 4:15 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. O karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan kay Maayo Kaman. Sa panahon sa akong kalisdanan, sa panahon sa akong mga problema, abi ko guanay kadangpan, abi ko guanay kasunbaran, apan anaka nga mitabang. Sa panahon sa akong kawalado, sa panahon sa akong panginahanglan, abi ko guanay kadangpan, abi ko guanay kasunbaran, apan anaka nga mitabang. Busa daigon ko ikaw, O Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Di ko ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan kay maayo Kaman. Sa panahon sa akong kagulanan, sa panahon
sa akong kapakyasan. Abi ko kuanay kadangpan, abi ko kuanay kasulbaran. Apan anaka nga mitaba, busa daigon ko ikaw. O Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Di ko ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan. Kay mayo kaman, busa daigon ko ikaw. O Diyos, ihalad ko ang kinabuhi ko. Di ko ikaw ibaylo sa mga butang ning kalibutan. Kay maayo kaman, kay maayo kaman, kay maayo kaman. Kay maayo kaman, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulungog, ala na usab nining atong mensahe. Kuna bala nung pulong nining takna nga to makita sa basahon sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 34 hangtod na sa bersikulo 38, nagingon dinhi, busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Og ayaw kamo padaog sa makabalaka may tungod nining kinabuhi. Kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlaw. Kay moabot kini sa tanang tao sa tibuok kalibutan, ingon sa sakalitag, busa pagbantay gayud kamo og pag-ampo kanunay nga makabaton kamo og kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo og makabarog sa tubangan sa anak sa tao. Sa adlaw manudlo si Jesus sa sulod sa templo. Og sa pagkagabi imobiya siya sa syudad og adto matulog sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa buntag ang tanang mga tawo mangadto sa templo aron sa pagpamati kaniya. Mao kini ang atong mensahe kon balanong pulong nining takna og kinigiuluhan gikinahanglan ang pagbantay. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Langit no namong amahan Dios nga balaan makagahom sa nga tanan ni ano sab kami nining takna sa kabuntagon. Nagapasalamat na usab kanimo nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, niya na usab kami karon migahin og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan sa basahon sa Lucas. Ablihin na usab ang amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imong mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong kabubuton. Ginoong Dios, panalangin ni kinig amo mensahe ug dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini kay wa man ako'y mahimo kun wala ikaw. Ug ako siyang giampo nga ikaw padayon nga magpauswag ug magabubo sa dagko ug daghang mapanalangin sa tanang makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga nagatud sa ilay kapulog mga halad ug ampingi ang ilang tagsa-tagsa ka makinabuhi kauban sa ilang tibuok pamilya. Kaloy iusab ug panalangin ni ang makatauhan nga kanunay nagapaluyo sa ilang mapag-ampo nga ni kanakog alang nining among buluhaton ug panalangin ni usab ang tanan naminaw karon ug ang tanan makatauhan nga dunay plano o tinguha sa pagtabang nining buluhatona. Dalay gun ka Ginoong Dios sa walay katapusan. Salamat sa pagkamayo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Ang ato minsay karon makaisunan kinigiuluhan gikinanglan ang pagbantay. Kining pagbantay gamitan kana siya sa mata. Panalitan magbantay kag humay aron nga walay maya nga mutugpa sa imong humay, gikinanglan nga igmat ang imong mata sa imong pagbantay. Og ni anang imong pagbantay gikinanglan nga dili ka matulog. Kay kun matulog ka, ang humay nga imong bantayan duulon kana sa daghang mga maya
ug unya sa imong pagmata, mahurot na ang mga uhay sa imo nga mga humay. Sa ato pa diha sa pagbantay mga isoon, gikinanglan nga dili gyud matulog. Bisan ang usa ka security guard nga magbantay sa usa ka bangko, sa usa ka pawn shop o sa usa ka dako nga tindahan, gikinanglan nga siya dili gyud matulog samtang siya nagabantay. Kay dili man ta matawag ni ana nga bantay kun natulog ta. Busa gikinanglan nga diha sa pagbantay, gikinanglan dili matulog sa pagbantay. Nasa ato usab nga pag-alagad sa Ginoo, matod pa sa Ginoo magbantay usab kita. Matod pa din sa itong gibasa karon sa Lucas Kapitulo 21 Versikulo 34, busa pagbantay kamo. Giawhag sa Ginoo mga isoon nga kitang tanan magabantay. Ang tanan nga mamagtutuo sa Ginoo, gikinanglan nga magbantay. Sa ato pa, dili magtulog-tulog diha sa ato nga pag-alagad sa Ginoo. Matod pa, busa pagbantay kamo. Ayaw kamo patuyang sa pagkaon o pag-inom sa makahubog nga ilimnon. O ayaw kamo padaog sa makabalaka. May tungod ni ining kinabuhia. Kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlawa. Mga igsoon, gikinhanglan gyud ang pagbantay sa kada usa. Ikaw, ako, kitang tanan, gikinanglan nga magbantay ta nining ato nga mong pag-alagad sa Ginoo. Ang buti pasabot ni ana nga atong ampingan ang ato nga makinabuhi at ubangan sa Ginoo. Gikinanglan kada adlaw magabantay ta. Ug matod pa sa Ginoo nining atong pagbantay, mingon ang Ginoo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon. Sa ato pa mga tao nga nagbantay diha sa ilang pag-alagad sa Ginoo, dili sila maghuna-huna sa mga kalanon nga kalibutanon, kundili ang ilang huna-hunaon mao ang kalanon nga espirituhanon. Sama ka na ko mga isoon kung mukaon ko, di na ko mangandoy pa sa mga lamian nga mapagkaon. Musugot ragani kog usaray sudan nga naman ang importante diha, mabusog lang ka okay na. Ngani dili usab maayo nga kanang sobra ra ang imong kabusog, nga naman makadaot ka na sa ato nga panglawas. Nanguban nga mga tao mga isoon, dili sila musugot kung ang ilang pagkaon walay ice cream, walay litson manok, walay litson nga baboy, ug uban pang mga lamian nga maputahi. Ang uban gani moadto gyud sa mga mahalon nga mga restaurant kay gusto gyud mukaon sa mga mahalon nga mapagkaon. Unsa ang gingon sa Ginoo mga igsoon, gikinanglan nga makuntinto ta. Mingon ang Ginoo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon. Ug ang sunod mga igsoon, mingon ang Ginoo, ug ayaw kamo patuyang sa pag-inom sa ilimnon nga makahubog. Kana bang mabino mga igsoon o mga isog nga ilimnon, mingon ang Ginoo, dili ta magpatuyang sa pag-inom ni ana. Mas maayo gani nga likayan kana kay kun makatilaw kani ana gamay magpangita ka. Hantod nga ganahan na ka muinom og daghan, hantod nga mahubog na dayon og mausab na dayon ang ato nga kinaiya. Mao kini ang ato nga bantayan mga igsoon. Ang ato nga mga kinaiya o ang ato nga mga buhat kun ang ato mabinuhatan nahisibo ba o nahiuyon ba sa kabubuton sa Ginoo. Mao kana mingon ang Ginoo, busa pagbantay kamo. Ug kadto mga tawo nga kanunay nagabantay diha sa ilang kaugalingon, mao kadto ang mga tawo nga kanunay nagapangandam sa ilang kaugalingon at ubangan sa Ginoo. Ang ikatulong nga giisgutan dinhi sa Ginoo mga isoon nga angay natong bantayan, mao ang ato nga mga kabalaka. Mingon ang Ginoo, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka, may tungod ni ining kinabuhia. Kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlawa. Mga igsoon, gisaysay sa Ginoo nga gikinanglan magbantay ta ug di ta magpadaog bahin ni ining atong kabalaka ni ining kinabuhia. Kay tungod sa atong makabalaka, mao kana mohimo tag mga lakang aron ta muuswag ug aron nga makabaton tag haruhay nga kinabuhi. Ug unya tungod ni ana malimot na hinuon ta sa pagpangandam sa atong kaugalingon ug di na ta makabantay nga kita nakalapas ba sa kabubuton sa Ginoo o wala ba. Nganuman kay sa diha nga ang tao magapaningkamot na mabisi naman siya. Ug unya wa na dayon siya panahon diha sa iya nga pag-alagad sa Ginoo. Di na siya makabantay sa iya nga kaugalingon at ubangan sa Ginoo. Busa dili ta mabalaka mga igsoon. Natural man ang maningkamot ta pero ayaw kabalaka. O gikinanglan nga ang tanan ato lang isalig sa Ginoo kay ang Ginoo Dios andam sa pagtabang kanato sa tanan nga panahon. Dili lang ta mabalaka alang nining kinabuhi.
ug ang tanan ipahiluna rana sa Ginoo. Ug samtang dili ta mabalaka ug ato la isalig sa Ginoo ang tanan, makabantay ta kanunay mga igsoon sa ato nga maong kinabuhi. Dinhi sa bersikulo 35 mga igsoon matod pa, kay moabot kini sa tanang tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Kini din kabalaka mga igsoon sama ni sa litag nga moabot sa kinabuhi sa tao. Tanang tao mubati gyud ni ining kabalaka, pero di lang ta magpadaog ni ana mga igsoon. Salig lang ta si Ginoo kay naa siya nga andam kanunay mutabang kanato. Anhita sa bersikulo 36 mga igsoon matod pa, busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa ni ining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Dinhi sa bersikulo 36 gitudlo sa Ginoo ang paagi aron nga ang kada usa makabaton ug kalig-on ug aron nga dili ta malitag o di ta madala sa mga lipat-lipat sa kaaway nga mao ang yawa. Ang gitudlo sa Ginoo matod pa niya, busa pagbantay gayud kamo ug pagampo kanunay. Importante gyud ay nga dili ta magtulog-tulog sa pag-alagad sa Ginoo. Ato gyung ibuka kanunay ang ato mga mata aron ta makakita sa unsa man ang mga panghitabo sa naong sayuta, o kanunay gyud ta mugahin og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay niana ang paagiha, sama kana nga kita wala matulog og nagpasabot kana nga kanunay ta nagmata sa atong pag-alagad sa Ginoo. Og tungod ana makabantay ta. Og ang ikaduha nga gitudlo sa Ginoo, gikinanglan nga mga tao nga mituo sa Ginoo, ang mga tao nga nag-alagad sa Ginoo matod pa sa Ginoo, gikinanglan nga magaampo kanunay. Matod pa rin sa bersikulo 36, busa pagbantay gayud kamo og pagampo kanunay nga makabaton kamo kaligon. Gikinanglan gyud ay mga igsoon nga magampo ta kanunay ug mangayo ta sa Ginoo sa talagsaon nga kaligon. Moingon ka, Ginoo, liguna ko. Ginoo, dasiga ko. Himu ako nga makalahutay niining akong pag-alagad kanimo. Kay wala ako'y mahimo kun wala ikaw nga mutabang sa akong kinabuhi. Mao kanay atong pangayoon kanunay sa Ginoo mga igsoon, ang espirituhanong kusog, ang kusog nga gikan sa Ginoo. Ug kun anaa kanato ang kusog sa Ginoo, mahimo ta nga magmalahutayon ug mahimo ta nga magmalampuson niining ato nga maong pag-alagad sa Ginoo. Ug atong maangkon kini gitawag kadaugan sa ato nga mga kinabuhi. Busa kanatong tanan nga mga magtutuo sa Ginoo, kanatong tanan nga nag-alagad sa Dios, importante nga kanunay ta muampo sa Ginoo. O kung muampo ta sa Ginoo, di lang kay mangayo ta, di lang kay mangingon ta, Ginoo, tagbuo kini akong panginanglan, Ginoo, hatagi kong kwarta, Ginoo, hatagi kong sakyanan, Ginoo, hatagi kong balay, kundili una sa tanan atong pangayon sa Ginoo ang kadasig, ang kalig-on. O kini mga igsoon gitawag nga espirituhanon nga panalangin. Og mao kini ang pinakaimportante sa tanan nga panalangin sa Ginoo mga igsoon, kining espirituhanon nga panalangin, kay kini nagalangkob man sa kasiguruhan sa atong kinabuhi o sa ato nga kaluwasan. Napadayon ta mga igsoon, gitudlo sa Ginoo nga gikinanglan magampo ta aron makabaton tag kalig-on o kadasig sa pag-alagad sa Ginoo, kay aron makaatubang ta o dili ta maunsa sa tanan nga mga panghitabo sa naong sayuta. Nganon di man maunsa, nganon di man matarog, tungod kay nagampo man ta nga tabangan ta sa Ginoo o iyatang hatagan sa espirituhanon nga kusog o espirituhanon nga panalangin. Busa kanatong tanan, importante nga magampo ta niining gitawag espirituhanong kusog og sa espirituhanon nga kadasig. Padayon ta mga igsoon sa bersikulo 37 hantud sa 38 matod pa, sa adlaw manudlo si Jesus sa sulod sa templo og sa pagkagabi imubiya siya sa syudad og adto matulog sa buntod sa mga olibo. Sayo sa buntag ang tanang mga tao mangadto sa templo aron pagpamati kaniya. Nadinhi mga igsoon sa bersikulo 37 hantud na sa 38, giskutan nga samtang si Ginoong Hesus miadto sa Jerusalem,
kada adlaw nagapanudlo siya dito sa templo. Og ini kagabi, muato siya sa bungtod sa mga olibo aron matulog siya. Og kada buntag ang mga tao mangadto dito sa templo aron nga mamati kang Ginoong Hesus. Nagapasabot lamang kini mga igsoon nga daghan kay mga katawhan diin giganahan sa pulong sa Ginoo. Og nindot kaayo kana mga igsoon. Sama kaninyo nga sa matag buntag migahin gyud og panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sa nakainlaing nga dapit kutob sa mabot sa tong sibya, katumataw nga nakadungog na sa atong among mensahe, ang uban kanunay nagyod nagsayo og mata. Ilan nagyong gibatasan ba? Sama kamo ni ining mga tao nga naisgutan dinhi nga misayo gyud pag-adto sa templo aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Tungod kay sa diyang ato na masayran ang pulong sa Ginoo, makaingon ta nga kini importante siya kung kinabuhi, kay kini kalanon siya kung kalag, busa gikinanglan nga ako gyuning unahon. Ugmo ka na ang inyong gibuhat mga igsoon, ug nining pagiha ang atong Ginoong Dios nalipay. O kun ang Dios malipay hinumdumi nga naa diha ang iyang kaluoy, naa diha ang iyang panalangin ug naa diha ang milagro sa Ginoo. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gingyon tanan sa pagpangluhod, ato'y bayaw at doon kakamot ngadto sa katasaan. Atong piyungon ang atong mamatane at doon ay balatian, ikapangimong kamot sa radyo. Na atong doon ay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang damana, kay magahimo na sa bako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo o sinatia. Si Ginoso Kristo ang atong mananambal, kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbos na ng Panginanglan o magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa Diyutang Hikapugino. Amahan namo nga langit nun, Dios nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga mo natunan karon o napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw padayon gayod nga nagpakabana sa among makinabuhi. Aron nga kami kanunay mapahinomduman, aron nga ang kada usa kanamo magapaninuod gayud sa pag-alagad kanimo aron nga amo maangkon ang kasiguruhan. Ginoo pasayloa kami sa tanan namo makasalanan sa pulong sa unaunag sa buhat. Uga si amo makasingkasing ug himo akining putli sa imo atubangan. Ug panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiway sa tanan dagway sa makadautan. Ug sulbara o Dios ang amo mga problema. Og bubuy kami o Dios sa imo mga panalangin, labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sila kapulog mga halad. Og ang pinga ila makinabuhi uban silang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamuhi kayo, panauban, painadlaadlaw, mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios sa makatauhan nga nagantos masakit o mabalatian, sama sa insomnia, nervios, sakit sa kasingkasing, arthritis, high blood, diabetes, obo, sipon, hilanat, cancer, guiter, ulcer, tumor sa utok, patulon, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamanan nga ngala ni Ginoong Kristo akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalantian, gula ka mo pahawa sa ngala ni Ginoong Kristo. O Dios milagruhi ang kadausa maluoy ka. Og baguha sa ingpit imo makatauhan. Og himuang ang tibok pamilya mag-iusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw amang panimalay. Ihataw sa bang kalinaw nini amo nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kinaw Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Og amo sang giampo ang kaluwasan sa daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan. Og kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw ug gabi, labi na nining adlaw nga Biyernes. Ngang imong langiton tabang kaloy grasya pagpanalipor ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindogikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin.
Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon o kinasingkasing nga nagpadala sila kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninimbulatuna. Akong gipasalamatan si Elizabeth Irmac sa Balagtas Matag Obliti. Ingon mo nasab ni Lolito Lambino, ni Casiano og Lolita Dosdos sa Sabang Bao Ormoc City pinagi ni DC Dosdos, ni Elisa Batawan sa Katigan Turil Davao City, ni Rosabilia Habonero sa Punta Princesa Cebu City og ni Edgardo Banggis sa Kanguha Kalapi Bohol. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Ugmang adlaw Abril 16 adlaw ta nga Sabado. Anha ako sa gawas sa Cultural Center alas 8 sa buntag dool sa Grandstand sa Tagbilaran City. Pagkalauna sa hapon anha ako sa Waiting Shed at bang sa Municipal Gym sa Obay Bohol. Abril 17 adlaw Domingo anha sa Cocodine Plaza alas 10 sa buntag. Sa Kusalim Street, Cebu City, loyo sa City Hall at bang sa PNB, tupad sa Notary Public dool sa Yutibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo, sa Rotonda, Cambiuhan, Danao City at bang sa Junk Shop. Abril 18, adlang Lunes, anha sa City Plaza sa Toledo City alas 8 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha sa Plaza sa San Carlos City at bang sa San Carlos Pension House. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Aurea Langita sa Panubigan, Canlaon City. Abril 19, adlaw Martes, anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, ala City sa buntag sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 11, anha sa Freedom Park sa Giulngan City, Negros Oriental. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Malalod, Negros Oriental. Abril 20, adlaw Miyerkules, anha sa Terminal sa Mabinay, Negros Oriental, ala City sa buntag. Pagkalas 10, anha sa City Plaza sa Baay City, loyo sa PNP. Abril 21, adlaw Huwebes, anha sa City Plaza sa Tangub City, ala City sa buntag. Pagkalas 10, anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa Metaklubo. Pagkalas 12 sa Udto, anha sa Municipal Plaza sa Mulawi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa atbang sa Petron Gasoline Station, Sosepina, Sambuanga del Sur. Pagkalas 3 sa hapon, anha sa residensya ni Mercy Panso sa Riverside, Don Victoriano, Misamis Occidental. Abril 22, adlong Biyernes, anha sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Orot. Alas 9 sa buntag sa Sagay Bourbon, Cebu at bang sa High School dool sa Crossing para Bourbon. Pagkalas 12, anha sa Municipal Plaza sa San Remio, Cebu. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Remy ug Nini de la Fuente sa Paho Proper, Daan Bantayan, Cebu. Abril 23 sa Kawayan Masbati, Puro Placer, Tadloy Luna, Centro Placer ug Lampuyang. Abril 24 sa Dumurog Katayngan. Abril 26 sa Ormoc, Palompon ug Matlang. Abril 27 sa Aboyog ug Baybay. Abril 28 sa Ito Matalom ug Hindang. Abril 30 sa Kaninsing San Francisco, Kamuti, Cebu. Ug alang ni atong gusto mo tabang nining bulhatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Ug sa dili pa kamo padala, mas maayo nga mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Ug human nimo sa pagpadala, i-text kanako ang kompleto nga detalye, ang ngalan sa nagpadala, ang control number ug ang kantidad. Ug kini akong pagwali dinhi sa radyo, madungo usab sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Ug alang ni ato naminaw nini atong programa sa YouTube, pwede usab kamo nga makatabang nini bulhatuna sa diha nga kamo mo like ug mo share sa atong mga video sa YouTube. Ug sa diha usab nga dili ninyo i-skip ang mga advertise nga mogawas sa atong programa. Pero kung taas na kaayong nga mga advertise, pwede ka na nga inyong i-skip. Og inikuman ninyong paminaw sa itong mga wali, pwede usab nga inyong i-play ang atong playlist. Og imo na dayong pasagdahan nga mag-play ka na tibok adlaw, aron nga daghan ang makasulod nga mga advertise, aron nga ning paagiha makatabang ka nining bulhatuna kaysa matag-advertise nga mugawas diha. Doon na tayo 5 centavos padulong sa 20 centavos nga bahin. O kung daghan ang mga advertise nga musulod, mas dako-dako usab ang matigong mga pundo alang sa atong YouTube channel o kini dakog katabang aron nga kini atong programa pinaagi sa YouTube mapadayon. Aron nga doon na usab tayo ikabayad sa atong binulan nga gasto
para sa ato ang internet connection. Pwede usab nga kamo makatabang sa atong radio program. Pinagi sa pagpadala sa inyo ikapulo og manghalad tabang og donasyon alang ni Nimbulhatuna. Kay ang atong programa sa radyo, binayran man nga tulumanon. Og hanto na sab ugma kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. Ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu. Mana kanunay kanatuntanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kang Pastor Stojim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.